na lang ya zam ma Gilao na pumahumuno na kiyal ko na himpatim. Naghatatyan ka po kamaw. Lay sunghian sukha timo na kataw no. Otsang ang lungki mong kikiyal. Lungki mo kikali ko niya pa. Nangatao te. Otsang ato na kilelo de hisin. Gamsung kat siyang na di nga district headquarter hi. Chat by living gun power, money power abol din ay pun. Peace ta atsam na anak ko na ni. Hichi ako na fall process yo ay gam susi. Gamlan ang sindi nga hung ki ko hon jong pagka sab na nampimay. Kamabano ba MLA MDC election di nga nomination fall boarding ten jong kita ta involhan. So ting legam sunga Biyang sunga chief session house upahi yan nang ay lang leikay do nga kamkay ho development ala di mo so jaga dingin ala bing house na nen lamchom choma chi gam ta chi akila na bangi aji na din mo punta he tu ni United Prayer Movement for Nation Ministry Prayer Mobile Team Manipur sunga district so amla sagi pa asak na yan kayo pumadu